Kani prangka-prangka ang pag-istorya ba? I know doon na may daghang mo laban ni Pinoy. Pero kani prangka-prangka ang istorya. Ako mismo, I have nothing against former President Noynoy Aquino. With due respect niya, namatay na 40 taon, puritandog. Mayo to nga presidente. Dili to kurap. Ang iya lang kanabang, ining problema ha ba? Airport na problema. Nya sa may sulti ni Pinoy dahil siya gamay naman ang percentage. Something, minausa man siya in town. So dili masulbad ng problema ha. Pag-abot ni Duterte mga higala, kani klaro lang gani ha. Bisag ang kampanya pag ni Duterte, wa pa mahigala ma-presidente ng Duterte. Ini ka presidente nako. Ipakaon ko ng bala ninyo inyong binuangan ng mga OFWs. Straight to the point. Pakaon ko na ninyo. Pagka-presidente ni Duterte na hanaw gyud. Di ba? Na-stop totally. Kanang tanim bala. Dili ba na butang? Tingala yung uban wa kakita lang ana. Ang uban siguro baliwa nila pero sa mga OFWs nga ilang sektor mga higala mo inaigo. Ilang kaubang OFW ang daghang napasanginlan, dako kanang butanga para nila. Straight to the point. Ha? Di ba ka makuyawan ka mahigala mo uli ka sa ato niya? Pagkahuman sa airport na to mahigala mapasanginlan ka tanim bala Hesus. Kadako ang problema mga sungkiting paminaw. Ha? So, giusab to Duterte tong palisidyas tanimbala day, pero gipaundang ito niya, wa na tanim-tanim bala ha. Protektado ko na mga OFW ayaw ni binuangi bagong bayani na sila. Ha? So, giusab tong palisi, basta naa mahigalay kunuhay makit ang tanimbala kunuhay na bala kunuhay, kumpiskahon na lang na aron dili na pangwartahon, kumpiskahon lang ng bala, dahil kalupad ang OFW. Kay kinsa magoy tao'y my God. Jesus Christ. Kinsa ba yung tao? Muadto kag airport. Kana ganing gamay ngil kater imong ganin ang ibilin. Kinsa may magdagbala ng airport? Klaro bang binuang ba? Nya timan iha ni balik ra ba na ron? Ni balik ra ba na ron? Mo na ako ning gisgutan, mo na ang mga tao nga ni balik ni ron. Gimingaw sa Duterte. Ah? Friend and drugs. Pagitay nyo pamagi, masolve na, ano ng mga tao di na mangitang Duterte? Nga kaya naman na yung solba nyo sa Duterte. Ano ba? Ito, hibalik na po ng tanimbala.